Nagahinog oras sa mga iladong artist nga sila Ray Mujahid Kublay Milan, Elvis Goloran o Joshua Rotante aron motudlo sa painting ug sculpture sa mababayeng persons deprived of liberty kon PDL sa Davao City. 20 ka mababayeng PDL ang mipailawom sa workshop diin sa unang adlaw mao ang painting. Lain-laing obra ang gipinta sa mababayeng PDL. Kini na ikatulong tuig nga adunay gihimong aktibidad sulod sa Davao City Jail nga usa ka painting for livelihood sa lawig diwa aron makasustener ang proyekto aron adunay panginabuhian ang mga babayeng PDL. Nagpaila na sab og bag-ong arts ang grupo nila Kublay. Kini mao ang terracotta nga usa ka medium sa sculpture sa pagporma og naong tao gamit ang clay. Kini ang unang higayon nga gi-introduce sa mga artist ngadto sa mga PDL ang klase sa arts. Usa kini ka decorative pots, seryoso ug focus ang mga PDL sa ilang gihimo kay inig mahuman na nila og porma ilaha kining paughon aron mulig-on. Lauman nga ang mga finished products ilaha kining i-display aron ibaligya sa usa ka art exhibit. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.